ang langit sumala pa sa Genesis Kapitulo 28, versikulo 17, ngunderyo, pagka 28:17 sa Genesis, pagabalaan di ay niining dapita. Kini gayon ang ipuy-an sa Dios o ang gangaan sa langit, no? Ang langit usa ka dapit nga balaan sumala pa sa Biblia, no? Matod pa sa 28:17 sa Genesis, no? Pagkabalaan di ay niining dapita. Kini gayon ang ipuy-an sa Dios ang gangaan sa langit. Mura nga dito sa langit sumala pa sa Biblia usa ka dapit nga balaan. Dunay gingon sa Gipadayag 21, versikulo 4. Pahira niya ang ilang mga luha. Wala na'y kamatayon, kasubo, paghilak, kasakit. Kay mahanaw naman ang daang mga butang. Dito sa langit wala na kunoy kamatayon.